everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Hey, ikaw, di ka maligo? Uman ako. Oh, di lang mo ako ilisan. Uy, kasayo ko din na din sir, uy. Yun na. Hello, sir? Karong hapon, mularga mo sa Mindanao. Mag-aeroplano mo. Yes, sir. Okay, bye. Bye, sir. Herbert, karon ko nung hapon, palargahon ta sa Mindanao. Uy, yung mo magugiwak na imong tawil ang gitapis ni mo. Nag-naked ka na lang. Alimuot, manggod. Kasimpol na ko ni mo. Ni ako, niya, mag-iningon ka na? Ngano? Hadlo ka, nga matintal ka. Ha, Herbert? Pagtapis. Uy, Sorry ha, pero ingon ani manggod ko din higod. Unsaon, ako ra magugusa diri sa akong giabtan. Mao nga mag-ingon ani ra ko. uli na lang ko eh. Ngano nilingyo ka man uy. Unsa? Uy, baya nimo uy. Ang uban gani matagbaw pag panglili. Ang uban nabulhog kay giduslak ang mata nga ng lili. Pero ikaw nga ni open kaayo. Ikaw pa'y nilingniw. Ay, noo ko. Ano na ko sa gawas eh. Palit kong sigarilyo. Gipapilip jud kog samot da. Ang uban pa to. Wa na. Nagarab-harab na. Wa gani siguro og giluok na ko. Pero Sir Herbert, nigawas manuon. Mura sa kog na insulto da. Oh, may kay na open nga convenience store. Mas may tingali magpalit ko bungdong tubig niya. Ang dili ba daghang ice. Nakainom pa ko. Init pa kayong lawas na ko. Punan pa sa kibuhat ni Ara. Mitaas pa kayong temperatura ko. Ahak mo ni bayhana. Simple lang kayong giwakli ang gitapis nga tuwalya. Wara bay lang kum ang kibot. Huwag mauwaw. Hindi ako nga nagtanaw niya. Sir Herbert ay naayang gibubuan ng bugnong tubig ay ang hanggaw cute. Nagpabugnaw. Tingalig gihilantan. Nahimuot lang gid ko eh. Pero I know, nagrespeto ka lang nako. Tungod kay ako'y imong supervisor, Herbert. Tubaga oy, tubaga. Main tagtubago niya da. Hello? Anong nanawag bang ka? Uy, balik na diri ba? Muli na ko. Unsa? Tawag lang ko niya ako kung unsang oras sa tamularga. Di ka mo report? Amo report ko mo trabaho ko. Yun na, pila ta ka adlaw dito sa Mindanao. Okay. Ako pa lang sa tao ni Sir Carpio. Og salamat ha. Sorry, ni diretso lang kong biya diya. Pagklaro, uy, tingalig tungod sa kadispirado ni mo, maghimo kag milagro. Ay, kabala ka. Di ko magwala eh. Gamaman ko na nga akong kagwalingon. Basi noog nilikay ka lang ha. Ayaw ka balaka, uy, wala ko nag-naked. Pag naked. Wala naman ko diya. Pagtarong ba? Tingalig ko si buhato ni mo. Nilagay ko buang nga maghimo kong ilang kabuhat. Tungod lang sa akong kapakyasan. May nakinahanglan pa ka na ako, Ara. Kung ka na mao nga ako manghot. Okay. Sige pa dayon, Herbert. Amping ha. Salamat. Bye. Bisan pa sige buhat ni Archie rin ako.
Manghon ko gihapon siya. Kung di na akong papaso ng akong commitment kaniya, patapuson ko gid siya siyang pagtuon. Bisan pagdagtog ko ni kasing-kasing ko. Hindi sa ko magka-blame niya. Tungkol kay wala siya mahibaw. Pero siya ro naman sad. Grabe na sad si Maris. Kung ina nga wala siya masayod. Kung siya apelidos manghod ko. O kung mahibaw siya sa apelidos sa kumanghod. Di ka masul siya nga mangutana siya kung kinsa o ako o waba ko'y kalimbigitan. Kung pariente ba ko ngadto kang algi. O tingali na hibaw siya. Pero iya ning ituyo aron sakitan ko. Sa lang, dili ko hilabtan ang inyong relasyon. Dili, Maris. Hapit na makalas 4 sa iyong kamutakon. Ang suka. Oh, si RJ. Naalang sa may sofa. Manoy, O RJ, naram lagi ka na to diya sa may sofa. ipaabot ko na mo, Manoy. Mao ba? Dito ka na lagunta. Matuod dito sa imong kwarto. Ipaabot lagi ko na mo. Sige ko panawag na mo. Di ka matubag. Sige ko text. Isad ka mo reply. Sorry dong. Pero na-drain ang akong cellphone. Mau ba? Wala sa ko'y load. Mau ba, Manoy? Nabalaka ko. Tingali kong sinitabo na mo. Salamat sa imong kabalaka dong. DM di ka, Manoy. Alas 4 naman kas buntag na uli. Doon na importanteng gilakaw dong. Meeting, Manoy? O chicks? Meeting dong. Wala ko'y chicks. Mayong tagparihas pa ko nimo. Tisoy, kanaay da kang chicks. Sa? Manoy ay. Layo ra ko nimo, Manoy, oy. Mas gwapo ka na ako dong. Mas tisoy ka kay nako. Auto de dong. Dadon ko sa akong supervisor. Ha? Asa, Manoy? Wapa ko may baw. Tingaling mulan kami. Mular ka? Kanusa? Karon man tingali to. Dinalian ko no kayo. Uy, unya, kanusa ka man mo balik? Depende lang dong. Pero ka bala ka, magpadadanan ko ni mo kwarta para sa iyong pagtuon. Unya hangyo lang ako, tiwasang pag-eskwela. Maalag pila ka buki manguyab. Ang importante nga, makahuman ka sa pag-eskwela. Okay? Oo, Manoy. Ikaw magamping na si mong kaugalingon. Malayo na raba ko. Wanay makalaban nimo. Manoy Herbert. Manoy, nganon ka sulti ka gud ana. Mura man dili ka na mo balik. No. Mabalik ko. Pero samtang malayo ko, kinahanglan magamping ka si mong kaugalingon, ha? Kinahanglan nga makaton ka sa pagtiman si mong kaugalingon. Pagikay sa mong pagkaon, mangimong mga bulingon, mangimong uniforme. Pero mas may tingali, aron di ka mga problema, palabadan na lang. Ako rin magbayad. Manoy, O kung dili ka makahikay, na may suki na itong tindahan sa pagkaon, anto na lang ka mukaon dito. Aron dili ka na mahago pa. kadiyot ra gud Manoy. Unsa din ang inyong biyahe? Madugay na. O apa ko kasiguro. Tadi lang, mo text ron niya ako niyo. Siguro ano Manoy ha? O lagi. Basta ang importante nga safety ka, ha, Archie. O niya, kanang dili ka mahago. Aron singo niya na, makakonsentrate ka sa iyong pagtuon. Okay? Oo, Manoy. Unsa? Mular ka si Manoy ni mo ba, RJ? Oo, bay. O, nag-uol ko ani. Oh, anong mag-uulmang ka? Naunsa man tanong ka eh. Trabaho mo ka na. Pero malayo si Manoy. Oh,
Kinahanglan nga mag-anad-anad ka nga malayo kang manoy nimo. Naunsa man taong ka eh. Kinahanglan makamao ka na mabarog sa imong kaugalingon. Pagkamanoy boy sa nimo eh. Dako ka na. Kaantego ka na gani manguyab. O hapit na ka graduate. Manoy lang gihapon ka. Pagka tinuod lang bay, dili pa ko sanay nga malayo sa manoy nako. Na, taon sa nimo. Oy, mura makagbata, oy. Pero maunay tinud-an ay. Oy, kinahanglan nga makamao ka ng mag-inusara. Kinahanglan nga, independent ka. Gawas nun ka. Dili ka, pirmi lang kang dependent sa imong manoy. Nanguyab na gud ka. Uy, siguro, human mo og graduate. Magminyo ka. Magminyo na ka mong maris. Unya, kung magminyo na mong maris, ay kung ing na nga si Manoy Herbert ni mo ipubuhion ninyong maris. Bay Rudy. Oh, si Maris. Siya na yung nanawag. Hello? Hi! Morning! Morning. Nanawag lang ko nimo kay tingali malate ka sa imong klase. Salamat sa pagtawag ha. Tingalig mo absent ko karon. Oh, nga naman. Mularga man gud ang akong Manoy Herbert. Ha? Mularga ang imong manoy? Oh, mularga siya. Mao ba? Asa man siya mularga? Wa man musulti. Kinsay iyang kuyog? Ang iya mo kunong supervisor. Di ay ba? Ihatod tingalin ako si Manoy. Sige. Ikaw ang mag-iko, RJ. Pero, kung mo-absent ka, dili maapektuhan ang imong grado? Manawag lang kong daan sa akong teachers. Sige. Okay. Bye. Mularga si Herbert. Kuyog sa iyang supervisor. Nagdako, nagkatingali sila. Ihatod ka na mo, Kuya Manoy Herbert. Bitaw Manoy, ihatod ka na mo. Oh, ayun na lang. Malanga na kamo. Pagka-absent pa kamo sa inyong klase. Ako na lang. Ang akong pahimag nun ninyong pagbinutan kamo. Okay? Manoy. O, Kuya Manoy. Rodi, ay pasag niya kumanghod ha. Labanin siya sa bisan unsay may tabo. Ay, kayo, Kuya. RJ Timani, maningkamot ko para sa imong kalampusan. Iampo na kung ilikay ka pa. Sa bisan unsa makarautan. Manoy, ngano man ka? Lain na ni mo eh. Oh, ngano na unsa man ko? Magpalayo ka na ako sa hingpit, Manoy. Mubalik lagi hapon ko, RJ. Mubalik. Pero ngayon mong sinultihan, murag dili na ka mubalik. Dong, RJ. Manoy, Pag-access man. Manoy, ngano man ka? May nahiubsan ka na mo, Manoy? Nasuko ka na ko, Manoy? Tukani ko. Doon na ba, Manoy? May nahiubsan ka na ko? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.